Mayong adlaw sa tanan. Aniya na sa butas sa mga basahon sa matag adlaw. So karon Enero 5, 2025. Solemnidad sa Epipania sa Ginoo, Pro Negritos African Mission uban sa tema sa pagpadayag sa Dios sa kahayag o pagpadayag sa Dios sa kahayag. Maigsoon karon mao ang adlaw sa Epipania ug dinhi atong saulugon ang pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon diha sa iyang anak nga si Jesu-Kristo. Sa makausap pa, gipadayag ang Dios sa kahayag sa atong kalibutan, taliwala sa mga kangitngit, sa sala, gera ug mga kalamidad. Siya ang maghatag ug kahulugan sa kinabuhi sa tanang katawhan nga motuo kaniya. Atong lining bulan sa Biblia ug ekumenismo, atong pangayuon ang grasya nga kanunay natong mabati ang pagpadayag sa Ginoo sa atong kinabuhi ilabi na niining bag-ong tuig. Ug ang tanan nga motuo kaniya bisan diin sila gikan napuno sila sa mga gasa sa Ginoo. Unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Bangon, Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob, apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babae. Malipay ka gayud, inig kakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamilyo, sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba magdalag bulawan ug insenso ug mag-awit silag, mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. O Dios, tugahi ang hari sa imong panghukom ug sa imong katarong. Ang anak sa hari magmando siya nga matarong sa imong lungsod ug hukman niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Ang matarong mulambo sa iyang mga adlaw ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala nay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarses ug sa mga pulo magdala og mga gasa, ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya, ang tanang mga nasod mag-alagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kung magsangpit siya, ug sa nag-antos diha nga walay motabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. Ikaduhang pagbasa. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo
ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako nining buhata alang sa iyang kaayuhan. Gibutyag og gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles o mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios nga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ebanghelyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus na tao sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon. Nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon nga nagsubang nini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron magsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Itigom niya ang mga pangulong pari ug mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Juda, dili kaiwit sa mga dagkong lungsod sa Juda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago og iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadtos sila sa Bethlehem ug ingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Og sa makaplagan na ninyo siya, paibalo ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maong gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Og naguna kini kanila hangtod na miabot kini og mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo og sa pagkakita nila sa bituon, unya misulod sila sa balay og ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila og misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa og mihalad sila kaniyang bulawan, insenso ug mera. Pinaagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa katawhan. Tubag. Ginoo ipadanag kanamo ang imong kahayag. Nga pinaagi sa maayong mga panig-ingnan sa mga pangulo sa simbahan ni Kristo, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Obispo Noel, og sa tanang kaobispuhan og kaparian, makita sa tanang katawhan ang kahayag ni Kristo nga maghatag og kahulugan sa kinabuhi ug magdalag kalinaw, kugma ug kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadanag kanamo ang imong kahayag. Nga diha sa kahayag ni Kristo, matultulan unta ang mga pangulo sa atong nasod sa pagtuman sa ilang mga katungdanan alang sa kayuhan sa tanang katawhan nga Pilipinhon.
magampo kita sa Ginoo. Ipadan-ag kanamo ang imong kahayag. Nga ang pulong sa Dios diha sa balaang Biblia, magsilbi unta nga siya giya sa tanang mga Kristiyanos alang sa kayusahan pinaagi sa ekumenismo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Alang sa intensyon sa Santo Papa, nga kanunay untang tahuron ang katungod sa edukasyon sa mga migrants, mga refugees, ug kadtong naapektuhan sa giyera, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Nga kadtong nangamatay, makabaton na sa way katapusang kahayag, diya sa sabakan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Ug mao kadto ang atong basahon karon nga adlaw, Domingo, Enero 5, 2025. So inaot ako nga naamoy makutlo, masundan ninyo ang mga basahon. Please ma-comment mo sa video kung unsa ang inyong mga suggestion mahitungod sa akong gibasa karon. Kay nagsugod pa man ko na pay mga gitawag o di pa kayo ko wala tay kwarto pa nga close kayo nga maka-record ta, makapanahon tag record, so diri na lang nato gabuhaton. So aha dapit ang makplastar bisa pag saba. So palihog lang og mga comment kung unsa inyong mga suggestion mahitungod sa akong gibasa o akong pamaagi sa pagbasa. Okay, daghang kay salamat.